Kuno gabasa ka mami nato ba, boy? Kuno tansyam? Kuno nga bulang kumalpasata? Tanchak. Second crop to, naging final pasata no mano-mano. Awan eh, tinanggan ni Reaper eh. Ha? Tangyan da nga talaga ata ba? Kita mo eh. Talaga na iyabla nga nalae. Madi na gawin maabo. Kas Jay Andres. Panay lang nga, konsumisyon ti mangyari-yari. Kano tanga-tanga ikan ni Apo ti pagsyatan ta. Teka, Nya, matikas tuwin aya. Naglaka lang ako ti presyo ti pagay. Itong bapay. Sus. Nangyari-yari. Kasang nga panagbiyaga ako. Awan, mali mabalo ti panagbiag nung asto lang. Sa pinakadado ti kurap nga tao. Rigat lang ako ti tao. Magato ya, dapat pala swerte na, madi nga na putom ti pagay na. Ba mga tao? Isa pa nga napandal-talo na yun. Andres, siksikuran naktip nagbiag ko. Ha? Bukal ka na? Ano nga tatimait nga rami din. Iya. Ano balo mo ti panagbiag. Yung nga tanong gabrut teratan, malis tatuin. Kasi ka na taong mahalis na pangayraman nakpay. Pag sika to madi ka pamilyado, kung siya ka pamilyado ak. Sika akong pagsapol kanyam, siya ka daw. Sano nga jubing kaon, napanawag suda. Kaya agsublita may, tiket ko sa uin. Isarak-sarak talang, tanong makapundar tamay. Si, nabaybayag tayo sa sarak ti bagbagita na malat tamay. Kita talaga nga awan ate, mangyari kanya tatoy, tarot talang mit Pilipinas. Nagadong ako rap itoy. Palasin ta nga ta dyan, bro. Apa sigurado ka nga awang korap di ibang bansa? Baka nakarkaro pa yung may. Yun lang, Andres. Dyan, timadyakan mo. Paya na panuno mga gabrod. Nagimasak tambay. Siya kong biyabay guma. Kahit ko lang magsapol. Diyan ka, lakaya ko ng Andres. Ang ko pa'y matulungan tinaganak ko. Kahit ko lang mit nga bumalis Kaya mo makabalays. Paidop kalatan. Total ka, konsumisyon kalatan mo di pamilya. O mula narami doon, daw-dawa mo natin kwa-kwa. Kada may titid ko, Andres, gapapitak. Titid ano katibagas kanyada. Ngimtat ta, awan mapit ko, natumbadan. Nagdawat man natin pagpuhulang nagtalon. O kitam, di ka pinakatultulong di pamilya, dumawat ka manayin. Ano tano, umuli ka tanay, nga to akasya. Tapos nung magtukat tanay, yun ang taulong, na may dup ka nga tuluyan na yun. Ano nga tanong suruti ka kita ibagbagam? Total mo lati na siya nga tungtungan tayo. Ano nga tanong magbikila ko? Sangit ka nga tamay, namatayak? Kapag nagsangit ak, pay kung sangitan ka. Sakto labalag ipatak dari di tultuldan. Saka sakto lagarami di pansyum maul. Nangaya mo. Ati tiles, na di marmaul. Kisti sabang nga talaga, mangirurumin ka. Sa matitagkadwa Kisti sibong. Kasi kati mga ibagbaga. Alang nga mga pigilak na trip mo. Andres, ang kagapasin na di pagay ko. Kanyamon. Sa pakpakawan, naiyablat na maamin nun nay. Tapos naibabad pa di tanaw. Katangan na ko data, nangingisi tata na. Pakiskis mo latan bagasim. Kuno gabasa ka mami nato ba, boy? Kuno tansyam? Kuno nga bulang kumalpasata? Tanchak. Second crop to, naging final pasata no mano-mano. Awan eh, tinanggan ni Reaper eh. Ha? Tangyan da nga talaga ata ba? Kita mo eh. Talaga na iyabla nga nalae. Madi na gawin maabo. Kas Jay Andres. Panay lang nga, konsumisyon ti mangyari-yari. Kano tanga-tanga ikan ni Apo ti pagsyatan ta. Antan tulat ta. Apurado ka mga kaya mo ka dagtalat ta. Siwala ka lang ta diniwa. Panginoon. Bagay, isto ata ko nam. Ko eh. Ibusan na ano sin eh. Nabibusang ka ano sa akin.
O mamanog kan. May solusyon natin, boy. Nagbagkal kan. Apay, tatay mo pa ibagbakan niya kata. Kaya naksa talaga nga may dipin. Nagseryoso nga makitungtungtong kanyam. Kapanam tatay. Mamuma katabiyag mo. Kung suna la kanyam. Madi ka marigrigatan na. Sika lang mo pang panunutag. Magpay na may dap kan. Ang problema mo. Shit, isa ba magit di? Nagado nga amom. Eh, kutunong kami kapikaw. Naibusay. Wala, si kapay-kapay. Aldawin na eh. Pati orasan, bumigayin. Hindi maggargarawin. Sa bateryanan. Nagbabasit to. Magami na kita battery tirilo. Dapat kumasok atanda ko man. Mutulad yung kami din na nakabalayan. Ready na pa panam. Madi malubat. Di pa ipasal-salimay. Isula biti maun. So, baby, mo pa iso. Opo. Dawit ako. Mabisina ko. Makatimplak pa kapi di balay. Ano? Ditakan? Takaratan. Baka mapanuno mo yung baga ka. What? Nay, awang kadam ta. Oh, no! Mahal ko ang buhay ko. Naimas pala uminom tubay ito. Saka mok na malaguro uray kanyak. Hello, babe. Kano ka may bakasyon niya? May liwag ka niya mo. Napayag nga di ka man na nakita na. Nya. Bakasyon ka ba day? Oh, yeah. May kanto sa bata yun. Didn't know. Sige, garod. Nice. Kang, ako makasaludsod ka niya yan. Si kay ay kabsa ni Tangpalag. Si kayo ni Tangpalbot. Ay, sino kaya? Boy, siya ka di kabsat na. Siya kay asawa na aji anak ni Tangpalag. Apay, si ka? Madi ah. Kinumamok mo tayo asawa ni Ruby. Nabayag na nga nagsinantang. Siya ti asawa ni Ruby Tatan. Nagtaraki ay asawa ni Ruby. Apay, si ka? Nagragot ka. Ulitin man tayong bagamtang. Apay, ti pinagkitkitam kanyak. Naragot. Tatala siguro makadanog tila kaya. Ibagak lang mo tikpay-pay saw. Nataraki ay asawa ni Ruby. Apay, nagkulit kamot tentang. Ulitin pa ilaang. Nagado nga maasawa ni Ruby. Si Kapay nga naragot, tinasawa na. Aon maraming buntang. Naramanak mo tayo. Ni, apay naglengkan. Kasanong nga naalak yung nagragot ta pinagrupropam. Agdaya ti pangit-pangit mo tang. Basta dakkel. Hindi nga dakkel nga ibagbagam. Nagtanga ito yung alakahin. Di na payaan mo. Dakkel ti pinagmamahal ko kanya na. So nga naalak. Anak nga tagtangaon. Lakayat gum kami nyam. Baka madamdama pag sinahan kayo nga duwa. Padasem at nga pag sinaan na kami. Tati bagbaga ka on. Fish eating ka. Kaslakuto. Fish eating nga ibagbagam. Apay, mabasitan ka kanyak. Lakayang kang rudin. Nakatangtangsit ka pa lang. Tugaw ka man. Ay, yu. Nya kamutin. Lukong kalaang. Pay sumutin. Lukong ka maglaan. Di. Ulit nagtitawag ko kanya puntata. Oh, yeah. Uwin ah. Kailangan igarti tawag mo kanyak nung di nga kasjay. Sigurado. Nagkasundo tatang. Nya. Kahit mo minom, ilang karak. Madin. Tanabayag nga niya uminuman. Sabali kami tilo makayan.
na may no minom kayo litag. Lalalo aji tubay to. Mumon. Pang pa takdarajay. Paiso ka tatay pagbagam. Uray nun dyan uminom ti tubay to ka. Tumader la tamoy. Agpay-pay litag nga nabisay tubay to. Dimyam mo ay kanakam ka. Ha? Arigla nagsuyab. Anya? Suya, ablagayam ka. Siya ka uri na nagsaydag. Yeah, boy. Ti kaya yung sa uno litag. At nga kinala kayo. Ha? Tumingrapay laan. Ay, kawan ah. Lalo nung makakita ti Chicks. Chicks? Ulitag. Ato ka maamo nga chicks. Baka kaya mo. Una. Dinaw. Tapantawan kita ay. Tagaruday. Kadwaan ko litag. Sigurado, makahiyala ka man ay. Han, hindi rin ajay. Basta siya, bahala ka niya. Di magan garod. Hindi kami nga pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato eh. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita mo na. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw, gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh.